daan na. Parking Miss Daruhan guys. Daruhan Miss Daruhan. Di pamutok malubi diri. Udit na ubat rin yung uban na putol. Ang uban ba yan? Hindi ni Dado na itong makaulan rito. Hindi niya kaon dito. Maligo na siya. Okay, ako una kay kanang makita mo sa ko YouTube channel. Oh. Sige, kinawag na mo. May squad nyo, kanang Dumanhog, Masa. Barangay Masa, Dumanhog. Oh, mga batos. Tawag na mo. Sige. Upin. Ay, agad kami. Kalimut ko nag-exit mo dito. Oo, sapatos. Kinsa mo ng sapatos? Mo ni balaya to sa ano? Wala na Albert. Hindi man na ako dadun. Mo ni balaya mo sa kan kay yun karaan kayo. Panahon pa sapon. Panahon pa sapon balay. Grabe kuan diri. Grabe hawan diri. Daruhan. Ay naman to kanangga. Hala Albert ang galon ako si Blas Tuba. Agli mga galon mo. Buntag. Ano na mo ya ba? Ay do. Singa lolo ni Menday. Steven dito. Steven. Di na ko dahil kung kanya. Gi time to lakaw-lakaw na. Sila ina na. Bukit kaki dari dia. Tahu na yun, kisi natin tigre. Tidak yun, laog na. Dia kena bukid daw. Tidak ba? Tiro. Get out na dong. Biya aja lah ka, biya lang ka na mo. Ato lang dong. Dali na, kuig ta. Di ko gusti kapoy. Kuig ta dong. Ate di kasi usra dan. Ha? Oh, bahalan ta dong na. Baba ko kan. Dali. Dali lang kul. Dali, ba na yun ta? Kamu ka ba? Ito na me. Kitay. Apa tay? Layo pa ta? Girl! He. Oy, nay nagsuka guys. Uy, angkol! Singa na Ariana. Yan, prima. Ay, suko-suko. Gumawa ka dito. Hindi tayo. Stand up na rin ay, stand up. Oy, hubog oy. Asa may purin day? Oh, sibo-sibo tara na. Layo sa oh. Nagba, tapulan kayo. Hero. Tapulan kisanan. Layo mo din ni. Diri ka tusulong. Diri? Nagradagan ka. Oh. Kuya, diri na di ka ato di ay. Kuya, wag ko diri. Naligo ka sapa dong. Naligo ka sapa, ala. May manok. Manok sa bukid. Guys! Tagason kayo.
Ay, na manggay. Brad. Oh, naog na ka. Tuyok na day. Pwede yun ha. Nila sa buong. Mahi ka dong. Oh. Dua ra. Oy, Kun. Dua ra. Balik sa Dmitry ninyo. Nay bunga manggay dool kayo. Dakoy kay maligaw ta Ah, bang. pwede ra magkabo to. Oh. Ang wala di am taagyo sa una oh. Nabali lagi. Angko alam ni Chichi oh. Mo naman ang dana, di ba? Oh, dito. Asa na sila? Angko alam ni Chichi, dako na. Angkol, anak sa iyo ba ni Chichi? Kaya Oh. Anak niya. anak Cici, Oh, kung gidadi eh. singan anak. Kit, Ha? kit. Dako na. Dili. Gamay na. Naguntis na na day. Ang usahan ni, asang usahan ni, duham ni. Napi kasbay. Ay, isa ato na. Cici ka. Atong lagi ana isa. Ay, bangin. Ilam na. Mangilam na. Kit. Ay, isa napi Li. kasbay. Ngalang ka arni. Yung isa atong nagian. Ako dong lusing no? Ato sila. Nga manok ko. Madam, nandun. Ah, magkuyog ka. Pagkuyog din. Ay na, ito sa tas ubos ka na lin. Di ba, una isuka. Ang palit ko, guys. Yung bag. Naas, ikuan ro si Marina katong Joey. kuyog sa lakihan. Tignan ko. Duwak galon, maarang kayo duwak galon ano. Apan kaning dako. Oh, kanini ah. Oh, Alis yan. Pagka ng bagong kuan, dawat ma. Kaya bango dawat ba ng imnon tamis. Nabi ay. Bagong dawat, kuno mo inom siya. Dali day, ay pwede naman diri ka maligo day. Mo ni. Ah, atara na ba? May daghang kuan. May daghang tambak. Ah, traffic oy. Sa dito pikas. Traffic ka karon. Bigir ka dito. Kuan man hawa naman. Ah, wala kay traffic. Abi na ko dito kasi mga dapit ko. Ah, dire ko na ilang loading mo, dali ra ba di mo traffic. Bislulun mo. Di mo? Nagsuka. Pag amo diyan, nagsuka na sa ating ko. May binuang yan bago pag kanikaw ko.